Hello mga ka-friendship! Welcome to Drill Shack Resort. Yami karon kay mag-set up mi para sa event tomorrow. So the area is very big, as in dako gyud kaayo ang area. They have swimming pool. They have cottages around the swimming pool. And they have a huge function hall for your birthday, for your events, wedding, anniversary. Kung unsa man yung mga pataktak sa kinabuhi, pwede mo diri. And then, mga native style ang ilahang mga cottages. So, lami kay siya katulgan kay fresh from the farm. The air that you can inhale is fresh. Murag ako, fresh. And then, in front, ang gatubang sa ilang swimming pool, ang nindot kayo, halapad kaayo nga baybayon diri sa bakong boundary sa Dawin. Munay location sa Drill Shack Resort. Then kung mahilig mo og billiard, napod sila billiard table para mag-enjoy mo together with your family and friends. And napod sila kanang nga cottages nga pwede mong mo rent dito dako kayo ang area, pwede mo diri maglantanay, pwede mo magtambling-tambling. And this is the function hall. Dako kay lang function hall unya. Karon nga time gadawat na pud sila og mga events. Peaceful, dako kayo ang parking lot. And then sa atubangan, di ta mo gawas no. Manglili ta sa alad. Sa gawas, ang halapad kaayo nga baybayon. Murag nice ang ilang nga bye-bye diri. Napo yung mga daghan kay mga lalaki nga nangisda. So kung nangita kag love life, pasangil na kag lakaw-lakaw dito sa tubangan. Basta daig makahikaplag kag lalaki nga mo naguy makakubit sa imo kasing-kasing. So, di ako karon diri sa gate. Pagawas na siya sa dagat, no? And then atong ituyok ang atong camera para makita ninyo ang perfect view sa mountain. O di makita ka against the light. Pero, nindot kay ang view from here. Tuara. Kinahanglan siya i-dark gamay. I-dark asa sapat na wala. Tuara. Di ba makita nimo ang mountain, ranges and valleys. Pasensya na mawala-wala siya kay because public ang ako nga front cam against the light. So, nahitabo nga nakaanhi ko diri for free and naka-tour ko sa lugar. Kay naami events tomorrow. Kauban ang mga teachers and principals sa municipality of Dawin. So, natay pang bata diri nga pool, pang dagko. So, kumuanhin mo diri, pabook na lang mo ahead of time. Para bongga. Kato nangita og mga venue, kay lisod kay ang venue karon, especially sa Dawin, lisod kay mangita og venue sa kasal og mga birthday. So, pwede na diri. Very private. And the space for parking is very big. As in, big jud siya. Murag kanang ganahan ni Sir Parol, kanang mga bag. Ang ilang mga rooms, dagko ilang mga rooms. Na dito, daghan sila cottages. So magbuot ra mag-asa mga area of responsibility. Murag naa na mas sales catering. Muna na si Kuan Sir Roland Parol and si Madam nga very generous. Iya gud mi gipahulam og sofa, tanan nga papahulam niya hasta mga dahon. Iya gong gihatag na gipapulong gud niya, gipatrim gud niya mga dahon. Okay. So, mao na nga mga backdrop kag gigama, dili ni ninyo ma-appreciate kay ngit-ngit kaayo. Wala jud may makita kay darkness is the mode of this video. Kauban po nako karon si Madam Rose, kana siya. Ang babaeng nangita og boyfriend. Nangita siya boyfriend niya. Iningon siya kung kinsa kuno lalaki ang makagusto kaniya, walay problema kay naimpas na iyang motor. Nainana siya, ready na ang tanan niyang forms para mo loan. Kana sila wala sila yung mga mga teachers na sila nga dagkog sweldo apan di mala sa love life. Sila guna sila nga maog module mo nang wala sila time sa ilang love life. Hangtod na upos na lang ang ilang mga edad, nilapaw na sila sa kalendaryo. So nisamot na gyud nga maglisod na sila pangitag love life. Di mo sila mosuhid na kung akong love life pangkinsinas. 15 days in love, another 15 days sacrifice.
Pwede na mong makasulod diri dong. Baking para dili mo layog hakutanan. So, ang gapadulong diri karon ang dikarga ni Maricel Tuban of Muscles Catering. Siya na po imupuli na mo og set up kay Dan naman mi. But they are bringing their own chairs and tables. So, ang among gi-arrange tanan, back to zero and guba pa more. Na may pa na tawon sila kay gibalugbog na sila inasot ang mga lamisa kay gi-arrange nila ending back to zero. Murara ko nag-laugh. Murara ko na siya glove. Kanang ga-build up ka dayong wala na porma na gyud. Feel na gyud nimong insakto na ang tanan apan sa kalit lang nahanaw siya o gibiyan. Muna'y nahitabo sa among mga lamisa karon. Erase the book ang tanan nga table. So manawagan mi kung kinsa mga lalaki nga mga single o kanang dili ra pug kaayo dakog pangayo. Dili kay bisyoso. Willing ra na si sir. Oo, dako na siya sweldo. Siya may kinadak ag sweldo sa mag-aso na po siya katubhan. Likod sa ilang balay na siya napiran. Napaguna siya kakao. Oo, day mga maligya po na siya potted plants. Nakana si Madam Rose, kanang gasling bag collector na siya sa una deng. So malipayo na kami kay nahuman na kami sa amo ang trabaho. Pero di na mo kusgon. Pero back to zero. Kay wala lagi coordination. Ay, bawal dai ko ana kay kuan man ko kanang naman ko neutral man dai ko, both sides man dai ko. Kuan ra amo rang gi set up ang tables and chairs para na ay guide in kaso muna ang tables and chairs formation nga ilang pulihan. So sakto rin nga idea no. We're giving them our extra strength so that they will be ready for the next battle. Charot. Kani si Ma'am Rose, kana siya. Nana siya form sa Manila Teacher. Nana po na siya form sa CFI. So lalaki na jud laman ang kulang, no? Pag makakaplag siya na automatic yan ang fill-upan, i-submit. Nana po siya duha ka ID nga valid. Driver's license. O, dayong nisaad na po na siya og motor dito sa do exam kay og nailalaki automatic makamotor dayon pero di niya impasan yan ang hulug-hulugan para magdugay ilang love life. 3 years. 3 years in the making. Kani siya. Oo. Sayang kay dakog sweldo niya siging pasakitan sa mga laki. Dinaog-daog ni siya sa gugma. Di man po siya mutagam. Binuang ra mga buutan ni sila very workaholic. They don't have time for love life because family first. Labi na gyud na siya o kana siya. Si Pocahontas. Single po na siya mo? Sure ka? Basta mo tingob na mo. Ay, ana di ay na. Ayaw na mong tingob aning grupuhan ni. Kay naan nila ang dagun sa pagka-single blessedness. Makuyawan man sa daan ni oy. Sila man kukuyog-kuyog ano nila. Peligro pa maalahi ko sa pagka-single ha. Buyag. Itabok sa pito kalawon og siyam kabuntod. Siyang kabuntod. Ilaliman ko, beauty ka si ma'am. Lamig lawas, dakog sweldo, bagong na-promote. Teacher 3 ko na siya. Nya walay love life. Sus ko dodong, mga dodong, kung 15 taon mo diha. Oo. I-PM radyo ko, tagaan ko ta mo exact location, address. Tiyaw bakang masinggol ka 15 ka tuig, dili lalim uy. Turkan kag lumot ana. May man si sir kay padalag sa magpa-okay man ni siya. Magpatano maguni siya kay magpa-transplant maguni siya. Okay. So what are we waiting for? Are we ready to go home? Or you're waiting for the final instruction? Tala na. Bye! Thank you so much for watching and don't you forget sa tanang mga single out there, comment down below sa atong nga comment box. Pili ra mo asa man inyo ani kanang lami kay glawas gagakalo o kanang hapit 40 mil ng sweldo nga gasling bag at the same time collector or kanin siya naras mga 30 milyon iyang sweldo. O sige na dong, panulod na mo dong. Ay ra mo kalain ako dong kay binuang ra guning ako dong.
Dito nang dalan sa kamatuuran dong. Wala sila mga ninja turtle. Oo. Dagko kay sila kuan sa likod. Mana si Madam Marcel, ang atong ka-friendship karakitera, religyosa, reader, tanan. Yan ang Correct. Nice to see you too. Ay, ang TikTokera. Muna siya ang bata nga TikTokera kani siya oh. Mahilig sa TikTok. Anyway, it's getting darker. It's time for me to say bye-bye. Bye mga ka-friendship. Thank you so much for watching. Enjoy your Sunday evening. Bye-bye. Thank you so much for watching mga ka-friendship. Don't you forget to like and follow my page, Mom Ellie, and click subscribe to my YouTube channel, Mom Ellie, and don't forget to click notification para lagi po kayong updated sa aking mga latest upload na video. Maraming salamat po. Thank you so much at mabuhay po kayong lahat.